mga ka-idol, nanapuntay message nga gipadala sa ato kanina siya si Monshira nagpuyo sa Sugbo. Mga yung siya advice kay bago pa ni silang kasal, so wala siya kabalo og unsay ang inyong buhaton kay tungod ang iyang bana before sila mag dorime pasakitan sa siya iyang lawas, so sakit o kayo sa matawag sa iyang bunog sa iyahang kalawasan before siya dorime nga buhaton sa iyang bana, unsa daw ang iyahang buhaton. So ang akong i-advise ni Monshira no, dili maayo ang imong kahimtang karon o kinahanglan nga mangayo dayon kagtabang o sa physical nga pag-abuso nang bunalan ka, pagsakay o bisan unsang pagpasakit sa imong lawas dili gayud acceptable o dili nimo angayang pasagdan. Unsay akong mahimo, pangita og luwas nga dapit kung kaya nimo lakaw dayon sa inyong balay o adto sa luwas nga lugar o parente, higala o sa women's shelter. Ayaw kahadlok mangayo ka og tabang sa Philippine National Police or sa Women's Days o sa PNP. Tawag din ka sa 911 sa PNP hotline, so 117 para sa emergency or para sa abuse women magto ka sa DSWD. So ikaduha, ang akong ikakuan mo sa ikaduha kana sa imong medical nga tabang kung gisakitan ka kay pasakitan mo kasi imong bana no, pa-check up ka dayon adto ka sa doktor, dami na og grabe ang iyang gunor sa imuha, magkuha dayon ka og medical legal certificate para magamit nimo sa imong kaso sa imong bana. So ang sa ikatulo nga imong legal nga lakang, pwede ka mangayo og barangay protection order sa inyong barangay para dili ka mahilabtan sa imong bana. Pwede ka mo file og kaso batok niya under RA 9262. So Anti-Violence Against Women under Children Act. So libre ang legal assistance sa PAO dito ka sa Public Attorney's Office. So kana Monshira ha, sa ikaupat sa imong emotional nga suporta. So dili sa iyo nang imong sitwasyon no, mangayo ka og counseling sa DSWD, sa PNP, sa Women's Days or NGOs. Ayaw pasagdi ha. O dili nimo sala nga napasakitan ka, walay tawo nga angay mag-antos sa kamot sa iyahang partner, labi na sa imong bana nga inganaon ka pasakitan ka. Kinahanglan nimo og kusog nga suporta aron ayaw kahadlok nga magpakuyog kag tawo nga mutabang kanimo para ma-assist ka o dali na kayo ang kahimtang layas dayon tawag og tabang sa otoridad. So you deserve to be safe. So need nimo og mas detalye nga tabang, pwede ka mangutana kung asa ka nga lugar para ma-refer ka sa pinakaduol nga women's shelter sa inyong lugar. So kana lang oy kasulti nimo no, Monshira, kung ingon na naman gol kita nga mga babae kung makatulong di matakabalo og kanay imong bana, maayo ba na siya o dili ba na siya manakit sa imuha. So lisod kani nga nang sitwasyon no, pasakitan ka sa imong bana na. Pero para sa kuno ingon na imong kahimtang na biyaan ta ka, dili ko magpadayon nimo, magpabunog lang ka, kung man ang gugma og bunog imong lawas, di man na mao. Kay mura man na siya og naay dugo nga sadista kay pasakitan ayaw pa man na siya mo kuan sa imuha kana makita na kaog na kay dugo sa imong lawas masamad kaniya muna ilang kalipay kakabalo man tana di ba mga babae kabulog gid abot ana no. So mo na lang kana Monshira kung sa imong problema nga akong gamay nga advice nimo nga makatabang sa imo, makapalinaw sa imong isip o kana na imong buhaton mo to sa akong gistorya nimo tanan. O dahan salamat sa imong pagpadala sa ako letter sender Monshira, dahan salamat.